Hello guys. Nakoy gusto ninyong i-share specifically sa mga young people karon no nga single nga naglong kung kinsa ilang right one og anus mabot ilang right one. Nasayod ko nga naay insaktong pamaagi kung dili mo kahulat, no? Kung dili mo kapugong, it's better to wait for the right person than marrying the wrong person. So, ato ning paminawon ang mensahe sa Ginoo. So, atong hisgutan kung unsay character sa imong right one pohon. So, basin ikaw tong mag-scroll na sa Facebook, magkakita og kanang gwapo ba or gwapa niya, crush dahin ka inana or ganan ka nga mo chat, ka nga gusto ka nga makauyab na kay daghang mga friends siguro nimo or daghang mga makakita ka nga manag-uyab nga magkuyog. Remember, ang atong kasing-kasing is malimbongon. Matod pa sa Jeremiah chapter 17 verse 9, kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao, walay mulabaw ni ini kamalimbongon o labihan kini kadautan. So, but pasabot kanang atong feelings or ang ato daw kasing-kasing is deceitful matod pa sa Bible na malimbongon daw ang atong kasing-kasing. Mao na siya warning, number one nga warning na itong mga Christian nga mga young people. Kung single ka, kung nakay naibgan, kung naakay na-crushan, ang warning ana is do not listen to your feelings but listen to your faith in God. Kay He knows what is best for you. Di ba gingon dira sa Bible, Jeremiah 29:11 nga, the Lord knows the plans na para nimo, iyan ang giandam ang tanan. Para nimo, iyan ang ipayluna tanan. And all you need to do is to trust in Him, to seek Him first. Ato na niyang hisgutan kung unsa ang angayan natong buhaton samtang wala pa ang atong right one, no? So, sa man jud ang imong right one. So, matud pa sa Panultihon 31:30, diri nga ang kaanyag sa babae malimbongon, ang dili mulungtad apan dalaygon ang babae nagtahod ug may kahadlok sa Ginoo. Amen. So, bot pasabot di ay mga young people, Christian young people nga dili day ta maglantaw sa appearance, dili ta mag-base, no? Kabalo ko nga og samot na og first time nimong makakita ka nga gwapa na siya, gwapo lagi na siya. Pay ko pa gid niya pay mo chat na lang guro ko niya or kadi na gyud kapugngan na pero bantayi gyud kay basin gilimbungan ka sa ama ni Delilah, no? Gwapa ka is Delilah o niya si Samson na si Samson imbis kontrato nila, no? Si Samson Israelite and ang kontra nila is Philistine niya, si Delilah Philistine siya. So pasag ni siya mga sa mga example, si Samson na backslide siya. Masa dahil si Samson na hilayo siya sa Ginoo, no? Nawala yung gahom kay nagpatental siya ni Delilah, gideceive siya sa beauty ni Delilah. So manang giingon diri sa Panultihon 31:30, ang kaanyag sa babae malimbungon og dili mulungtad. So dili mulungtad. So unsa man gid atong gipangita? Ang atong pangitaon igsumpay diri, dalaygon ang babaeng nagtahod og may kahadlok sa Ginoo. So mao gid natong pangitaon, no? Dili lang ni para sa mga lalaki kundi para ni sa tanan, babae man ka o lalaki, ang imong pangitaon gyud ang tao na may kahadlok sa Ginoo. Kay basin niya ini manguyab kag unbeliever, maglisod ka. No, maglisod ka kay di siya kasabot sa imong kasing-kasing, dili siya kasabot sa imong ministry. Basin niya sa kadugayon yung kuyog, ikaw na nooy madala, ikaw na nooy matakdan, no? So kung young people pa mo, kung wala pa mo'y stable nga trabaho or kanang bag-o pa mo sa pag-alagad sa Ginoo or wala pa mo nagkauman sa pag-eskwela, gamodule pa mo. So akong mga advices sa tanan nag-school pa or
wala pa'y work. So wait for the right time kay ato nataroy sugutan about ni ana ang signs nga ready na ka nga ihatag na ni Lord ang right one para nimo. And mo to siya warning. Ang warning ana is sa una, ang warning ana is do not listen to your feelings, no? Hinumduma dat imong kasing-kasing malimbungon siya. No, ayog lantaw sa appearance kay ang love ni Lord is wala siya nagalantaw sa itsura sa tao kundi sa kasing-kasing sa tao. So mo na siya atong sundon ang pamaagi sa Ginoo. Nagmaglantaw ta sa kasing-kasing na naa pa siya relasyon sa Ginoo, naa pa siya kadlok sa Ginoo. Matud di ba gyud diri sa Panultiyon 31:30 nga dalaygon ang babaeng nagtahod ug may kadlok sa Ginoo. So man natong basihan nga na siya relasyon sa Ginoo. Ngayon diri sa ikaduhang mga taga Korinto 6:14, ayaw kamo pagkighiusa sa mga dili magtotoo, kay dili gayud magkasinabot ang matarong ug ang dautan, o magambitanay ang kahayag ug ang kangit-ngit. So mana siya atong i-keep in mind nga dili magkasinabot ang magtotoo o dili magtotoo. Mailan nimo na kung will ba sa Ginoo dili. Kay kung will na siya sa Ginoo, nagyo kay peace sa imong kasing-kasing. Kay kung dili na siya will sa Ginoo, kung intimate mo ni Lord, no mo convict na siya. Nagyo nudging sa Holy Spirit sa imong kasing-kasing, kuhaan gud imong kalinaw. Magbalaan gyud na nimo kay naay mga message si Lord nimo mo gamit siyang tao, mo daghan mo confirm gyud siya kung mao na mo ginaaw dili. Nagyo confirmation sa Ginoo, nagyo message ang Ginoo para nimo. So that's why it's important nga maminaw ta sa atong Ginoong Dios sa Holy Spirit. Kay base niya og kung atog yung kuanon magmahay ra niya ta, masakitan ra niya ta. No, it's based on my experience. No, pwede ka padaygan biya sa Ginoo pinagi sa damgo kung siya ba gyud o dili. So spend time with the Lord. Kung nag-struggle ka, kung nagkauyab na mo, kung anjud mas spend time more dira ni Lord kay mabala nimo kung mana ba jud will niya o dili. Kay base niya sa katapusan diri sa Panultiyon ako rin gidugang no, Panultiyon 21:19, maayo pag magpuyo sa kamingawan kaysa makitipon ka sa tagaw-tawan og pagulbulan nga asawa. So base niya nga usa na kas makasulti ani, no? So prevention is better than cure. We need to be careful, no? We need to be careful sa atong kasing-kasing nga malimbungon, no? Sa atong feelings na dili kasaligan, but listen ta sa atong Ginoo. Then number 2, pagbantay sa nga dili ka matintal sa appearance, dili ka magbase sa appearance, but obserbari sa ang iyang batasan, iyang attitude ug labaw sa tanan, iyang relasyon sa Ginoo. So mana ang imong bantayan sa imong right one kung mature na biya dira siya dira sa Ginoo, no? Sig adi ko ka judge sa uban kay nay uban nga Christian niya, ang believers niya iyang gidala dira sa ilan sa Ginoo, dahil nagkasila sama ni Hosea nga gisugo siya sa Ginoo nga mo asawag prostitute nana. Pero ang pinakadakong pangutana is it the leading of the Lord, no? So mana siya imong tang sa imong una nga kani ba jud will ba gyud ni siya sa Ginoo. So arita sa part 2 ang timailhan nga andam na ka nga mosulod og kaminyon or makita na sa Ginoo nga ready na ka imong dawaton ang promise sa Ginoo na imong future partner. So maghatag na og tulo ka signs, tulo ka timailhan that you are ready. So ato ta sa beginning dito sa Genesis, no, diri ang story of creation. So sa Genesis chapter 2 verse 7 to 8, unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta og nagbuhat siyag tawo gikan niini. Gihuypan niya ang buho sa ilong sa tawo, sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Verse 8, unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman dito sa Eden, sa silangan, o gibutang niya dito ang tawo nga iyang gibuhat. So based sa
mga pastors nga akong nadunggan na pastor nga niingon nga walay makita nga Eden sa geographic location diri sa Earth, pero ang study ani kay ang Eden daw is the presence of God. So mo danay Eden nga gipuy-an ni Adan. So nganong ako man gisulti kay ang unang point na ko ani is that ngano mang si Adan o sa iyang gibot, ngano man gi dayon gi gama din si Eve, si Adan, no, para magkuyog din silang duha. Nganong si Adan may una? It's because God wants to have an intimate relationship with you first. No, gusto ang Ginoo nga kamusang duha. Kamusang duha mo nang Ginoo na seek you first the kingdom of God and His righteousness. Ug ang tanan igadugang ra. So dili day ka mabalaka. Kay kung naa ka sa Ginoo na kay tarong nga relasyon sa Ginoo. Kay number 1 good ani nga sign is that na kay stable, na kay strong intimate relationship with God. Mo sa ginay una. Si Adam usa ang giuna ang gibuhat sa Ginoo, subot pasabot nga ikaw usa og ang Ginoo magkuyog. Ikaw sa ang Ginoo magkuyog sa ministry, ikaw sa ang Ginoo nga magkigrelasyon, no? Mag-spend time niya sa iyang pagbasa sa pulong, no, sa pagsimba kaniya. And then number 2, giun diri sa Genesis chapter 2 verse 15. Unya gibutang sa Ginoong Dios ang tao sa tanaman sa Eden aron maoy magatiman og magbantay niini. So ang akong gitawag ani sa number 2, right ministry or right job. So, asa man, klaro kay no, obvious kay no, Genesis chapter 2 verse 15, kanang naay trabaho nga gihatag si Lord ni Adam. So sa wala pa ni abot si Eve ni Adam, naa usay gihatag nga work na sa gihatag nga task si Lord ni Adam. So pangutana karon, na ba kay ministry, na ba kay gidala nga mga tao, na ba kay gihandle nga mga disciple, no, nga mga tao sa kingdom sa Ginoo dira sa church or sa cell group ba? Ug nada ba kay trabaho na makabuhi sa imong pamilya? So, teng red flag, wala pa, nag-module pa, nangayo pa o balon sa iyang mama. So, dili pa pwede. So, man ni sign, no, pugna sa gyud, no, pag pray and fast, Lord, na ko'y naibkan, ala na ko'y uyab, naon sa mo na ko ni. So, pwede kang mapasabot nga ato sa kulaton ang right time, no? Pero ayaw po ito maghulat ka sa right time, pero sige mo tawaganay, sige mo textay, sige mo dyan mag-withdraw kita sa right time, pero gailabyuhanay na, okay? So, inumduma sa to, number 1 is na kay intimate relationship with God, no? Wala sa gibuhat ni si Eve, no? Giuna sa gibuhat si Adan, no? Sila sang duha sa Ginoo. Wala din niya gidungan og kuan buhat ang duha. Kaya naman gusto si Lord nga kamo sa gyud duha magkuyog mag sa ministry, no, sa inyong relationship nga inyo pag yung i-build katubuan. Then ang ikaduha kay right job, right ministry. Nagbantay si Adam, no, sa Eden yang giatiman. Ang bisan pa man ang mga kahayupan dito, siya nganlan siya mga animals dito, na siya ikapuy-an. So ready na, i-ready sa i-make sure sa gyud nga i-ready ni Lord ang tanan, no, para na ikabuhi sa imong pamilya pohon. Okay, lain po kayo mo jump ka. So number 3, Genesis 2:18. Unya mingon ang Ginong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tao. Himuan ko siya kauban o katabang nga angay kaniya. So, kung gitawag ani is rest, no? Ang una, right relationship with God. Number 2, right ministry or right job. And number 3, rest. Si Lord nagwiniingon nga dili maayo nga mag-inusara ang tao. Himuan ko siya kauban o katabang nga angay kaniya. So, si Lord di ay ang maghatag, dili day kita ang mangita. Kay giyon man klaro man kay dire nga
Si Lord nagwigahatag. Iyon din sa Genesis chapter 2 verse 21 to 22. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao ug samtang nanok siya, ikuhaan siya sa Ginoong Dios o gusok o gihulipan niya kini unod. So natulog si Adan, gipakatulog niya si Adan. So katulog sa paway dira sa Ginoo. Kay kung mangita ka maglibog ka kinsa mong pilion. Then diri sa 22, ang maong gusok gihimo niya ang nga usa ka babaye ug gidala niya ang babaye ngadto sa lalaki. So kinsa man diri ang gadala? Ikaw o ang Ginoo? Syempre ang Ginoo. So ang timalan ani nga nag-rest ka, wala ka nangita. Mo ni siya number 3 nga timailhan, sign nga andam na kamo dawat sa promise sa Ginoo. Wala ka nangita, moabot ra gyud na siya. Walay effort kang gi-execute. Wala ka nangita og taman, kundi nag-rest na ka, nag-una ra ka sa Ginoo, ang tanan nagsunod ra nimo ang bonus nga mga blessing. So mana siya angay nimong hinumduman nga ang Ginoo may gahatag, ang Ginoo may nagdala sa partner nga para nimo. So para asa man niyon sa may purpose ani tanan. Hinumduma nga ang purpose ng ginani tanan is to glorify the Lord. Nga kamong duha inyong gamiton ang inyong kaminyoon para sa kaymayaan sa Ginoo. So ang giyon diri sa Ecclesiastes chapter 4 verse 9 to 10. Sa 9, ang duha mas mayo kaysa usa. Labaw nga mabungahon ang ilang pagbukat, kay may katimbang man ang usag usa. Kung matumba ang usa, tabangan siya sa iyang kauban. Apan kung mag-inusara lamang siya, ug unya matumba, wala gayoy makatabang kaniya. So nakay partner sa imong ministry, nakay partner sa pag-alaga sa imong. Be sure na kamong duha equally yoke mo. Namoy sa toy part 1 nga ang part 1 dapat imong ma-partner na ay kadlok sa Ginoo. Kanang pareha mo nga mature. So mo na siya imong timan-an gyud nimo nga kamong duha magtabanganay sa ministry. Nakay katimbang, no? Nakay tig-intercede nimo, no? Pwede palihanay mo na mag-intercede nimo, mag-share ka sa word. Dayon ikaw pod mag-intercede na pud ka, no? Siguro ikaw mag-gitar, then siya magkanta. No, nindot kay basta kay tanan para ra gyud sa kaymayaan sa Ginoo, dili para sa imong kaugalingon nga pleasure, kundi para sa pleasure sa Ginoo nga kapong duha gitagbo sa Ginoo para kamong duha mag-alagad palambuon ang kingdom sa Ginoo. Kanang daghan mong madala, mahimong panalangin ang inyong relasyon sa tanan-tanan na palibot kaninyo. So nagdala mo sa kahayag sa Ginoo, nagdala mo sa gugma sa Ginoo ang inyong relasyon, nakapanalangin sa tanang mga katawhan. So ang ikaduha nga kinahanglan wala ka mangita. Kinahanglan una na kay relasyon sa Ginoo. Suod nga relasyon sa Ginoo. Ikaduha na nakay trabaho, na nakay right ministry. Ug ikatulo na nakay pagpahulay sa Ginoo, nakay or satisfaction, pagkakontento na Lord enough na ka. Kana siya mas stable na siya. So dili pod pasabot nga karon yung ka enough na Ginoo pero wa pa kay trabaho, di pa ka pwede. So kinahanglan usa nga kanang kompleto ang tanan, no, na mo'y suod nga relasyon sa Ginoo, na nakay trabaho o na nakay pagpahulay sa Ginoo, na nakay rest, na making ka enough ng Ginoo, no, hindi urag wa na ka nang inahanglan, wa na ka nangita, kundi ang Ginoo na mismo minagama nangita ug gidala niya dira kanimo. So murag na siya hinumduman nga pagbantay sa feelings, pagbantay sa kuan sa devil, sa temptation sa devil, pagbantay sa imong kasing-kasing kay mabalantayan dyan kayo. Hinumduma nga si Samson na backslide siya tungod kay nagbase siya sa appearance. So kung ikaw siguro nahilayo sa Ginoo tungod kay naglantaw ka sa appearance sa babae, nya wala ka nang dili ka kaangay or Kristohanon mong duha, pero kanang nag-una mo sa plano sa Ginoo, nya dili pa mo mature, dili pa ligon yung relasyon sa Ginoo, wala pa mo may trabaho.
siguro na pareha ka ni Samson nga nawala iyang power, di ba? Nawala ang power ni Samson, kusdan kay siya, no? Nakapildi siya og lion, no? Dagan na siyang napildi, kusgan kay siya. So pero tungod sa babae, tungod sa kagwapa sa babae ang iyang gibasyan, napildi siya. No, ang iyang strength nasa iyang buhok. No? Una wala pa niya gitug-an ang iyang kusog, ang iyang sekreto nganong kusgan kay siya ni Delilah. Pero sige man siya padol ni Delilah. No? Sige man siya padol sa temptation. Mao din ay resulta kung magpadol ka sa temptation. Mawala imong kanang kasuod sa Ginoo, mawala imong intimacy sa Holy Spirit. O mabot ang panahon nga si usay nahitabo si Samson gigapos na siya. Sa dirang gigapos na si Samson, no, na gibuta siya atong nga time. No, giilad siya, nabuta siya. Siguro kanang na blind ka, love is blind lagi ko, no. Na blind na ka sa kaaway. Kay mo lagi nga nakakuan ka sa wrong person. Giblind na ka dang igapos na ka ana kay kusog, pero kung motawag ka sa Ginoo, iyag kang iset free, no? Pero dili nato si Samson namatay siya kaapil, i-face siya sa consequences. Nagyo mga consequences ang mga mali na desisyon, pero sa dirang nitawag si Samson sa Ginoo, gibalik sa Ginoo iyang kusog, girenew sa Ginoo iyang strength. So kung ikaw tong naluya tungod sa mali nga relasyon, tungod sa mali nga tao, hinumduman that God will restore your soul. He will renew your strength. His love for you remains the same today and forever. Tawag lang sa Ginoo kung nahulog ka sa tentasyon na pareha ka ni Samson, na nag-apa sa beauty, no? Sa beauty ka nag-based, wala sa kasing-kasing, wala sa relasyon sa Ginoo sa imong partner, na inakuan siguro ka, pareha siguro kang Samson, pero hinumduma ng Ginoo dili ka biyaan, yung pasagdaan, tabangan kas Ginoo. So kung giset free na ka sa Ginoo, kung nilet go na ka anang relasyon, pasabta lang good, pasabta lang kanan kung mo na ni Lord kay brad nahina akong pag-alagad sa Ginoo. So mana siya dapat natong hinumduman nga pagbantay sa palimbungan nga kasing-kasing sa mga feelings, o pagbantay sa Delilah, sa pagbantay sa kung sa appearance na kaga base na gwapa kay siya. Dayon hinumduma ang tulo katimailhan. Na ba kay right relationship sa Ginoo, na ba kay stable nga trabaho, nagpahulay na ba ka dira sa Ginoo nga wala na kay nangita kundi ni salig na ka sa niya nga Lord, di man kang kabubutan ng matuman. So mao na siya be the right person. Do not find the right person, but be the right person. Kaya right person na para nimo idugang ra sa Ginoo. Daghang salamat sa pagpaminaw. Glory to God. Amen.